Yade, dako na pagkakibot ini mga padi, pak gangot, ganiso na pagkapagangot ang mga padi. Pasiguruhon tayo ni mga padi, kay awat kita diri na kapangibot. Yadi pa sa kataning mga padi may kibot pa, maputi na pagkakibot, pak gangot. Yan tulos ko na imparabirik ang pangibot, nangalpog mga padi. Yan dara ang burbaybay mga padi, kalay-kalay ang bingkay. Hindi nga ni mga padi sa video, impandar ta naman ang lumaunon ta na makina. Mayad nga ni kay tulos man na uminandar. Kay ini na makina ta, maski luma na, karag-karag na, maurag pa man. Pareho man sa ako mga padi na lumaunon naman talaga. Lumaunon na, karag na, pero nakapangibot pa man. Ini pa lang mga padi mga madi na ipapaimod ko na lugar, mao ini ang lugar ko. Barangay GP Laurel, Bulan, Sorsogon. Niyan mga padi na adlaw, mangibot naman kita. Kay malinaw na ang panahon, kalmada na ang panahon, sigurado ang dagat sini, malinaw na. Diri na makatago ang kibot, may imod na sini, ang mga mapula na kibot. Di lang palang kita mga padi, mangibot sa tungudsan Barangay GP Laurel, Bulan, Sorsogon, sa tungudsan Punon. Pag-abot ko nga ni mga padi sa lawon, tulos ko na imbutang ang pagubat. Yun mga padi na inhimo ko na pagubat, 2 kilos imedya yun na tingga. Nagbubutang kita mga padi sim pagubat, kay paano mga padi inulutaw na kita, kay luma na natawo. Pagkaluma na natawo mga padi, inulutaw na talaga. Kiributan na naman mga padi, kay malinawo na ang dagat. Imuduno na sini ang kibot, diri na sini makatago ang mga mapula na kibot. Imudunon na talaga, kay malinawo na. Danison talaga mga padi ang may pagubat, kay tulos ako na indadara pa irarom. Pag-abot ko nga ni mga padi sa irarom, tulos ako na naghanap sing kibot. Tulos man ako na nakabagat sin maputi na kibot. Kaya tulos ko ini na kinibot. Pak gangot. Gangot mga padi, ng tulos ko na imparabirik-birik ang pangibot, ng tulos ko na ginabot. Badaw darang burbaybay mga padi, nagpupula ang kibot. Yadi pa mga padi, dako pa na pagkakibot. Siyempre mga padi, impaimod ko muna ang luma ko na hitsura. Nanan mga nakibot ko na mga mapula na kibot. Pak gangot. Gangot na naman mga padi, sinagatan pa kapagangot para sigurado kuha tayo ni nadako na kibot. Yan tulos ko na ginabot. Badaw baliktad ang kibot, nagpupula ang kibot mga padi. Yadi pa, kibot pa ni mga padi ho, nag-iitom na kibot. Gangot na naman mga padi, pasiguruhon tayo ni mga padi, kay dako liwat hindi pagkakibot. Yata mga padi, awat-awat kita, diri nakapangibot. Yadi pa mga padi sa kataning, maputi pa na kibot. Pak, gangot na naman mga padi, nangalpog mga padi. Nangalpog mga padi, nang ginabot ko mga padi, badaw, laylay ang kibot mga padi, kalay-kalay ang kibot. Yan, pwede na da ini mga padi, makasuda na ini mga padi sa bahay. Mga daniso na klase ang nagkakiributan niyan mga padi, mga mapula, mga mayado na klase na pagkakibot. Wala na sindagan na istorya mga padi mga madi. Yadi tulos kita sa gilid, yadi tulos kita para limpyahan, para kagisan, para halian sin mga burubaybay nan laway-laway, ini na mga kibot, ini na mga mapula na kibot. Matapos ko nga ni mga padi mga madi malimpyahan, binuruka ko muna ang mga mapula na kibot. Yan, pagkatapos nato magkaburukasan mga kibot, binuhusta na sa sanay na kaldero, kay labunan ta mo na ini. Yan, siyempre mga padi, abrianta na ini na malupiton ta na gas stove. Yan, siyempre labunan ta mo na ini na kibot para pag inadubo ta malumoy. Mala nga ni mga padi, kay kaladkad tulos malupiton talaga inasuglaan ta. Matapos nga ni nato mga padi mga madi malabunan, mahugasan, inggiray-giray ta na sinsaragday ang mga kibot. Kay adubo nato ini mga padi na mga mapula na mga kibot. Pagkaladkad nga ni mga padi sanlana, binutang ko na ang sibuyas, bawang, nanluya. Nang tapos binuhos ko na ang mga giniris-giris nato na mga kibot. Yan, binutangan ta sinsili, paminta. Yan, binutangan ta sinpang palasa. Yan, siyempre mga padi mga madi, binutangan nato sintawyo. Yan, diyo na kugay-kugay, pagkatapos luto na. Badaw, kahamot sini na adobo nato na kibot. Wag ang kasira mga padi mga madi. Batugan ta na mga padi mga madi para maraman talaga nato kung masiram ini na adobo na kibot. Tama talaga ini mga padi, partner sa bahaw. Yata mga padi, wala pa ako pamahaw, diretso ini pangalas 12. Badaw siram talaga mga padi san adobo na kibot. Masiramon mga padi, manamiton, maupada sini mga padi sumsumanan, basta kay pambihira man ini mga padi sa ginbilo. Pamutangon ko nga ni mga padi ang ingkod ko, kay bagan mapapalaban kita sin sa kaunan. Kibot mga padi, badaw nasira mga padi, nagraragot not mga padi, paging kakaon ang kibot. Solve na talaga sini mga padi ang pangalas 200. Ang problema ta naman sini mga padi, ang panigabi, pero badi lamang matudaan ini, kay kung may tuda, para naman ini mga padi sa panigabi. Hala mga padi mga madi, hanggang di dinalangan sa ako video mga padi mga madi. Kung naruyagan niyo mga padi mga madi ang sa ako video mga padi mga madi, pa-share man sini na video mga padi para magkairimod man san iba ta na mga padihon nan mga madihon. Yun lamang mga padi mga madi, salamatonon sa pagimod.